na ako'y Toblerone, gikan sa akong bana nga gwapo, na ako'y flower, gikan sa akong anak, o naa pa jud ko'y card nga gikan ni Carmel Sky. Basahon ni nako ron. Uy, natagak. Ah. Magpaparking ka sa akong parking ano, ibutang mag no parking wa man untay na sila motor. Sinod. Ngano ibutangan mag no parking, anya ibutangan og heart. Una pa jud ko ano sto papa. Ingna kay para makuanan. Ina na insi kino siya utod sa ubos ba sa tat ba nga diri mo kanini ra tubangan sa pinakauna mo nila ina. Aking ina. Butang mag no parking noon. Nga taga diri ra Happy man Valentine's. Happy Valentine's dyan. Valentine's dito. Basta nalihan ang ilang portahan. Wa di ko Nice. Asa ni? To aking ina, Mary Jane Bancali. From Jenna Rain Bancali. Wow, kanay sana. Oy, kanay sana. Ato ba nga sa ako? Sus, kanay sana. Oy, ninduta ni o. Kataas. Ako ang videohan nga mubasa ati or ikaw? Ako ang mabasa. Ay, ikaw dapat ang mabasa. So, kani gibuhat ni siya para siya ang mabasa. Iuwahin ni nako ha. Iuna nako ang kang Sky. Mo ni ang kang Sky. I love you. Happy Valentine's. Dear Dad and Mom, you gave me the most wonderful. Ikay basa ni. Ikay basa ni adre tubang nako. No! Ha? Di mo na dapat i-read out loud ma. O dili jud ay isulti nako. Silence raman. Ganahan man ko. Proud man ko. Kay na. Ma, basahin na namin ko din. Oh, magsaing day ko. Lahatag ni teacher. Mm. Para ka namin. Kaya bawas niya ka namin. Basa pa daw ka. Uy, ni basa jud ko. Uy, jud mama nga dili mo basa ani hatagan ani happy gid kayo ang mama ani hatagan Sky. Nice jud sa pili. O, texturan ka. Send ni teacher. one pair naman nila, 2 pairs meron. This time ko check. Kapapa mo naman. Basa lang ko. Very good, okay. Sige, bite ko. Oh, Ner, basa na Ner. Video si Papa. Para ako, ne? Imo na. Amo duha. Dili ikaw. Dili Papa ra na. Dear Papa Guapo, thank you, Happy Valentine's Day. Ami na ko ka mo. Thank you for all the countless things you have done for us. And as kailangan magatubag ko, ate? No. Cut. Ang kana raman Sige, ang okay ra. kailangan ko. Di man na project game or Uy, bako na gini. Basta na kong balik. Okay, go. Ma, bako na gini. Saskay. Dear Papa Guapo, thank you, ate. No. Happy Valentine's Day. Thank you for all the countless things you have done for us and the sacrifices you had to make for us. I am very happy and blessed to have you as my father I see. and Mama Father. as my mother. I love you. I love you too. Both so much. I hope you guys stay happy and healthy forever. Ever. Amen. Gina Bruh. Rain Guapa. Bangkali. Guwapo day apelido. Guapa. Yay! Thank you, ate. So, Love you, ang ate. apelido ni ate, Guwapa. guwapa. Kung ikaw, winner, guwapa. Kuya, imo kuya. Are kang kuya. Okay. Message ni kuya. Pero kung andyan ni, direct. Dear Kuya. Sige, ikaw kuya. Sige na. Huwag ka ni kiss na ko. Direct lagi, huwag ka kabuhat. Pero direct, diretso na imo message. Kiss na ko. Hindi ka mo kiss na ko. No, yung pabigyan. Kiss na natin. Ikaw natin. Tan mo na siya, Kuya. Ang ganang cinematic ba? Cinematic. Ayaw yun. Aja kita karaan ng video. Birthday by 360. So, bila man.